Patay ang usa ka pahinante human naipit sa gisakyang wing van truck nga nahulog sa pangpang sa Gutalac, Zamboanga del Norte. Samtang laing pahinante lakip driver sa maong sakyanan, samdan. Aniga ang detalye. Guys, disgrasya guys. Oh. Maayong pagkatikalbong ni ining wing van truck sa pangpang nga dunay gilawmon nga 20 feet sa kilid sa National Highway sa Barangay Mabawan, Gutalac, Zamboanga del Norte pasado alas 11 sa buntag adlawng Lunes. Sumala sa Police Regional Office 9, dunay kini tulo ka mga sakay apan gideklarang dead on arrival sa ospital ang usa ka lalaki nga pahinante human maipit sa maong truck. Samdan sab ang laing lalaki nga pahinante lakip na ang 45 anyos nga lalaking driver nga taga Dipolog City. Matud sa PNP, puno matud pa sa mga produkto sama sa kape ug gatas ang maong sakyanan diyang gilatas niini ang maong kadalanan. Apan pag-abot sa pabahada nga lugar, dinhi na disgrasya. Nung nandun na sila sa pababa na part ng kalsada, napansin na nga ng driver na hindi kumakagat yung preno, matigas na daw. So hindi niya na nakontrol, nahulog na sila dun sa pangpang. Sumala sa PNP, nakigalayon na ang kompanya nga nanag-iya sa truck ngadto sa kabanay sa mga biktima aron mahatagan og ginabang. Gipang pull out na sab niini ang mga produkto nga gikarga sa maong truck. Ginakuwaan pa kini og pahayag lakip na ang kabanay sa namatay nga pahinante o mga naluwas nga mga biktima. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.